Welcome sa hubad sa damgo ug mga damgo na sab mo atong hatagan og pagtagad karong adlaw. Una, arita sa damgo nga aso. So kung magdamgo kag aso, mo ni ang meaning kung atuas sa layo, mahulog ka sa pagduha-duha sa imong pagabuhaton. Pero kung duol ang aso, pagbantay sa imong sip-sip ug mga palador. Kung aso nga dunay kalayo, dunay wa damhang kwarta ang moabot kanimo. So mo nay kahalugan ang kung magdamgo ka og aso. So ang sunod nga damgo nga atong hatagan og hubad kung magdamgo kag eroplano. So matutod diri sa libro ni Professor Swami nga kung ikaw usa sa mga pasahero sa eroplano, makabaton kag kaharuhay sa imong pagpuyo, moirog ka sa unahan sa imong kamutangan o kahimtang kalampusan sa paghigugma o patigayon. Apan kung ang eroplano nga gisakyan matagak, mahugno usab ang imong panginabuhi. So mo na hubad sa eroplano. Sunod, kung magdamgo kag baka. So naapoy meaning ang baka. So duha po ni siya ibantayanan kung baka nga tambok ang nga imong madamguhan. Nagpasabot nga dunay motabang kanimo alang sa imong kauswagan. Niya moabot ang dakong kaabunda, dunay dakong kwarta nga moabot kanimo kalipay sa paghigugma o kalampusan sa imong mga ginadamgo. Pero kung ang baka daot or niwang, nagpasabot ni nga mahulog ka sa kawadon. Unya naay sakit nga moabot ug mahugno ang imong patigayon or negosyo. So duha ang bantayan sa baka. So nindot kon tambok. Nya sunod kung sa imong damgo imong makita ang bakukang. Ambot kaila batag bakukang sabang mo mupatay sa lubi, lungag sa ubod, mo siya bakukang. So ang bakukang kahulugan nga paningkamot ug maayo aron ka muusbaw sa imong kahimtang. Kung mulupad ang bakukang, maminyo og tagalaing dapit nga tabukon og dagat. So mao nay meaning sa bakukang kung magdamgo ka sa bakukang. Nga sunod, kung sa imong damgo makakita kag bakos. Kung bag-o ang bakos nga imong madamguhan, dunay motabang kanimo alang sa kauswagan. Ang dalaga nga magdamgo sa bag-o nga bakos kaniyagan sa kaminyoon. Pero daan gani nga bakos nagkahulugan sa panagbingkil, pagmatngon sa mga tawo nga buot mo duot kanimo sa kalisdanan. So mo nay bakos ni kahulugan nya. Sunod nga damgo kung imong makita sa imong damgo ang baktin nga tambok, nagkahulugan sa kalipay sa magtiayon nga way anak. Dunay mo abot nga kabanay nga dunay anak nga makahatag kanimo kalipay. Pero baktin kani nga daot, likayan ka sa imong mga pag-umangkon. So kung likayan ka, okay na kung dapit na sa Disyembre, muli kay imong pangapag-umangkon kay way kurat, way pinaskuhan nga mahatag. Pero tambok gani, okay siya nindot. Nasunod, magdamgo ka og bagoong or kinhason. Kung imong makita ang bagoong kinhason, nagpasabot ni nga malangan ang imong gipaabot. Matigulang sa higtanan ang dalaga nga magpaabot pakaslan sa iyang uyab. Magpaabot pa kung kanus managko ang iyang mga binuhi nga mga baktin. Way swerte kung ang daga magdamgo og bagoong or kinhason. Nga sunod, bagyo. Kung magdamgo ka nga bagyo, kini nagpasabot nga dunay kasamok sa banay o pamilya. Makakita kag away sa imong mga silingan nga panagbingkil sa mga magtrato nga kung dili mahilot mosangko sa panagbulag.
magbantay ka sa mga kawatan ug mga manok ug mga hinayhay. Dili mayo ang bagyo. Negative kayo ang meaning sa bagyo. Sunod, baho. Kung sa imong damgo nakatimaho ka og baho sa hugaw sa tao, dunay moabot ka nimong daghang kwarta. Dunay tanyag sa trabaho ug dunay tanyag sa paghigugma alang sa usa ka babae or dalaga. Kung makatimaho ka sa hugaw sa baka, katimo ka sa hugaw sa mga mananap, way labot ang hugaw sa baka og kanding, daghan ang muulo-ulo ug musip-sip kanimo. Dunay mga utangan nga dili mo bayad, malkansi ang imong patigayon ug bulagan ka pa sa imong uyab. So way swerte kung magkatimaho kag baho sa hugaw sa mga mananap. Nya kining balay, duha ni siya ang bantayan sa balay. Kung magdamgo kag mga balay nya nindot og mga dagko nga mga balay, kini nagpasabot nga muuminto ka sa imong pagpuyo. Pero kung ang mga balay sa damgo nimo gagmay og mga gubaon, nagpasabot ni siya nga mapakyas ka sa imong mga gipangandoy. So, bantayanan ang balay. Anya sunod, kung sa imong damgo makakita kag balhibo. So, balhibo nga baga nga balhibo nagkahulugan sa kaabunda. Kung nipis gani og way balhibo, nagkahulugan sa kawadon og sakit. So, nindot kinanay balhibo. Sunod, balili. Balili nga lunhaw sa imong damgo nagkahulugan sa kabulahanan ug kalampusan sa imong biyahe ug pangita. Or biyahe, travel ba, panaw or travel. Pero kung laya nga mga balili nagkahulugan sa kapakyasan o kawadon. So mao na siya atong gihatag hubad karon nga mga damgo karong adlaw. Og daghang salamat sa mga supporters. At least napunan og duha ang subscribers sa akong Ladyo More. Daghang salamat sa mga ni-subscribe. Og nakauyon mo, palihog like, comments, share o niya ang pinakaninot good, subscribe. Daghang salamat o maayong adlaw kanatong tanan.